Gikan sa KRAN Production Center, gidalit ni atong sugilanon, Gugma versus Kwarta. Kung bago ka pa lang sa aking channel, palihog ko sa pag-subscribe o pag-pindot sa bell para updated ka sa mga bago na itong drama. Ang miyaging sugilanon na maligya og ticket si Maria. Og hubog na pod si Felipe. Sa laing bahin, si Joshua ay nabilin sa ilang balay. O dinhi na ay nanuktok sa ilang balay. Mga higala, umaw kini ang sumbay sa atong sugilanon. Gugma versus Kwarta. Nilagkalabot si Papa ba? Sama si Papa nga. Pinaminti naman maglakaw-lakaw. Sige ra po ito. Inom. Abot na po ito diri. Hubog na gapon. O, mamay nutok sa balay. At una ko ba si ate na karoon? Ngayon ako sa pultahan. Ako bali ng pultahan. Manggabiti, kamalin ati. Kini, idong. Asa man si Papa Felipe dong? Asa naman po ito siya padulong? Ingon siya, timoto daw siya sa kumpare. Imong chat-chat, tos na dito. Mao ba? Asa man si Papa, oy? Sige naman ni siya inom. Di gani siya magbantay sa lawas pa. Doon siya may tapos sa lawas. Di ba siya rin na problema. Apil pa yata. Unya, wala ba tayo kwarta. Maganit eh. Ako matungin na si Papa tinga. Di magpala ba inom-inom. Kaya sinumadaw ting lawas. Maganit. Nyati, kumusta man imong pagbalik yung ticket eh? Di kong kagalin? Inong kaloy sa Ginoo, dagan po ko galin. Unya, napo ko'y nakaila nga si usap pagalit pa nga nato. Kadit lang na ako'y calling card. Tanawan ako. Si Kuanday dong, yung pangalan si Pausto. Maubati si Pausto. May naunti. Iman na rin na mo suki. Maugani dong, ako siya na yung suki. Mao nga, inahan lang po ko kay at least pa, dahil irang mahurot ang atong balikang ticket. Bawa natin, wala din nagkaon na kate. Wala palagi doon gutom na kayo ko eh. May makaon din ha? Namin ay makaunti kay nagluto mong kote. Dati mga una ta. Sige doon sakto. Tana. Idom depre. Guys. Wamatay laing lingaw. Awin na mag-inom ta. Kay panagsa naman ta maka inom manig daghan mo nang tibo-tibo niya ito inom ganon. Sakto nga ka pre. Nagsaraman ta makainom o daghan mo na. Mag-inom ka daghan. Yan pre. Sige, shot pa pre. Sige, shot ko.
Katong bata nga akong gipalitan og ticket. Naluoy ko niya. Buok man siya. Og kugihan nang balik sa ticket para makapalit siya og bugas og sudan. Maayong bata. Og ano sa pangalan niya? Hosto. Mania yung pangalan. Hosto. Mayo tanag mo balik pa to siya din kay para ako siyang mailang tarong. Sa bagay ako mato siyang gihatagan og calling card kay para kung nasa kinahanglan iya ko matawagan. Looy po tong bata. Sige lang. Magkita lang magbalik kay dito raman to siya magbalik yung ticket nga lugar. Mado ko dito. Bog naman ka, pre. Ano sa man? Mall, lakot una, pre, ha? Ay, hubog naman ka. Sige, pre. Bog naman sa sobraan. Minuto, inuman hinood, ay. Sige. So, dodepod, pre. Sige, pre. Marto na ko. Kaya ka sa panda naman ko na kaya nahubag naman kung maaari noon. Sige, ito na ko pre. Si pare. Nahubog naman pre doon kapil ay. Everything shit. Di ako migdabi katogon na kayo ko Begda ko. Tog na ko be. Wala pa man si Papa, ti. Taas na mga oras. Maulaki doon. Taas na kayo ang oras. Wala pagyapon si Papa. Wala, ti. Ito may plano na mo. Ayun na lang doon. At kung nakapasan si Papa. Maski doon na po dito sa buti siya natulog. Mura pa na yung tuluganan basta mahupong na dayon. O sige, ti. At doon na to, tita. Trapason, ti. Sige doon, tana. Asa ka to si Papa, Tino? Doon. Nagkabalaman ko kung asa to siya. Kanang, kandong, payag sa unahan. Mana ang pinaminti na standbayan. At doon na din ha. O sige, ti. Ato na doon.
Naka si Papa dati. Mirag mo akong duda dong. Na si Papa din ha. May ito na si Papa dati no para madana to. Maugani kay basit binuangan na siya din ha sa mga daotang tao. Wa na. Delikado kayong panahon karon. Mabit eh. Doon na tati. Oh, doon na ta. Dadaan palagi ko. Naalagi si Papa doon. Naging da sa bangko sa waiting shed. Mabit eh. Ato na to ta. Ato na aga kunti. O sige. Ganito na ko niya sa konti. Isang kamot. Oops. O sige dong kay ako pa nang ganito na isang kamot. Oops. Tanya dong. Ato na ni baktas din na si Papa. Wala naman mga sakyan na ron. O sige ti. Tama na yun ang gati. Ate, naanata sa kwanti. Sa balay. Ibutanan na to si Papa sa sofa. O sige daw. Ito na siya ibutang sa sofa. Oops. Oops. Kain ko. Pa, nakasagkuan pa itong balay pa. Kay, upag man kay ka pa, way, nanakita man ka dito sa waiting shed. Kasing pinagpinuangan ka dito. Magi pa, ayun na usba pa ha. Kung muli ka pa, dili sa balay, ayaw dito sa waiting shed. Maria, naaday ka. Opa, gayon na rami pa. Pangita ka na mo ni Dudong Joshua. Para pagkauli na ka din sa balay. Salamat mga anak. Unsa man ay yung amahan nga. Naubok man noon. Sunod pa, ayun na po pa gubog-gubog. Kay, ay mo lawas ba? Ang pingi pa ni mo lawas. Wala ko na kang edad. Ay lang ko ikanaan. Dodong Joshua kay. Badal niya akong kalingawan. Bitaw pa. Ayaw na lang ingana pa. Mas maayo noon pa nga. Di na ka mainom. Kay para po pa nga mawalan na imong sakit. Ay, mga anak. Kung malingaw ko, di na ko inom-inom. Ginagmara man niya ako ba? Lingaw-lingaw na ko. Baba sa kalay. Oh, okay pa. Isabot ka na mo. Inya. Di ka una sa sofa. Di ka matulog. Di na ko matulog mga anak. Amoy na ko. Oops. Na, katulog na si Papa ti. Bakit daw? Dali na magandang katulog si Papa basta mahubog. Bakit niya? Matulog na lang to ti. Na naman si Papa sa balay. O sige daw. Tanam at na sa kwarto. Ito na ti. Mga higala. Mao kato ang ikaduhang yugto ni atong sugilanon. At ang sumpay sa atong sugilanon. Gugma versus kwarta. Kung nagustuhan mo itong video, palihog sa pag-like and subscribe at pagpindot sa bell para updated mo sa mga bagong drama. Daghang salamat.